Sina mangaon, mangaon. Mangaon ko mga bisdak kay pwede na ko tumah. Gikan dito sa umah. Inabril lang mo ah. Inabril lang sa daan mo, mungkus lang. Kanina, ako may mga ibat lang kanina. Sa atong limbisa. Ini tayo. Ito may mga ibat. Ikaw do. May ibat lang mo. Ikaw ba doon? Hindi, kapoy. Ha? Kapoy no? Init pa dyan. Sabi kaya manitisa kay kondisyon ng lawas. Tama? Ikaw dong? Dari sayaw. Init dong. Ito para. Ambak na ito tabok sa kanal. Nya. Katabok siya. Ambak siya. Talo ako. Asa mo hindi ka nagkuhan? Hagbas nito. Tulog bro na. Taas nga, may hapon. Ano ka? Dili na. Ano ito sa room ni Kuya eh? Palimit ang kuhan. Remember. Mas gusto ito bang order ito? Ha? Kanina mo rin ako ng oras ha? Wala may pils, bulat man eh. Ha? Ka-brides dong. Hmm? Uli pa ko ito eh. Abay, mo ka. Ano makulong sa iro? Muga mo ka. Diyan ang bawa. Pagpagulin para kondisyon niya. Kaog-kaog eh, parang kamutin. Alam niya kitang talong ito ba? Mau juga ako ondoy. Nya doy. Patuloy ana doy. Wala nga mo kuha ka. Kalau sebutin deh. Ay, salamat. Grasya. Salamat Lord, grasya. Pangitang fish. Starfish. Namanya starfish dia, Oman. Starfish. Tahun dong berapa ko? Pakai kaon dito nih. Kita sana dah. Biar aku ingat dulu nih. Net, beli tuh mana? Kamu nak aja. Ay, ikaw lang eh. Ikaw lang, dito, dito. Sige daw, sige. Ah! Udah, uy! Very good, ulit. Mali pa yung mga ito mga guys. Mga ka-good vibes, mga kabisdak. Ang kamong sudaan mo na. Munggos. Munggos nga hapit na nahurot. Og sa tawag na dong?
Catfish. Catfish na tawag sa bulad. Eat ka dong. Eat. Eat nanas dong. Nanas. Tergoda jadi. Kaon doy, usok berbagi kan hagbas ganina doy. Agbuilo. Udah ko putin. Magpatuli ta doy. Ay, magpatuli ta. Nagpatuli ka.